Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura ug walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag, ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug maukadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka aling nga mag-ulang sa katubigan, aron mabahin kini sa duha. Ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali. Gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos, ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang ali. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug maugkadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit, aron mutungha ang yutang mamala, ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios ug yuta ang mamala, ug ang tubig nga nagtigom ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagkalaing-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwags diha sa langit nga maoy magbulag sa daadlaw gikan sa gabii, ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mga hinungdanong mga panahon. Mudanag kini sila sa kalangitan aron paglamdag sa kalibutan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka mga dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maglamdag sa panahon sa adlaw, ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit, aron mudanag sa kalibutan, ug maglamdag sa adlaw ug sa gabii. Maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalaing-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo ug lukpan ninyo ang kadagatan. Ang mga langgam mudaghan usab. Ug milabay ang kagabhion ug miadbot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalaing-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap,
ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babayi, sama sa iyang dagway, ug ipangalanginan niya sila. Mingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi, ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap, ug kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw, aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat, ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo.